Duty na sad mi diri mga ka-idol tanom og sibuyas. Shout out sa akong mga kaubanan diri. So nakaroon si Lucy, si Charlito, si Papa. O si Papa rin kay iyang ipangdaoban ang mga panare, mga sagbot para mahingluan and then para matamna namo. Oh, mo ni mga kauban karon. So wala karon si Marky kay gikapoy kagahapon kay gikapoy siya sa init. O mga kami gyapon rong upat gyapon mi karon kay naa si Lucy. Oh, nas Lucy kauban namo karon. Napuli ni Marky. Kay si Marky gi kuan to gikapoy to kay init kay kagahapon. Ha? Among. Mahuman ni karong adlaw na mo mga ka-idol og tanom. So dinhin na lang nga Karon dapita.